na atong balikan mahigala ning atong mga issues karon nga buntaga mga higala. Kini sa laktod nga pagkaistorya, real talk lang gyud mga kaigalaan. Kining ginahimo karon dili ni basta-basta lang hearing diha mga higala para kini ni ang pagpangitag probable cause, dili basta-basta na nga probable cause og gipangita oy. Parihara na sa hearing ba nga hearing katong kang Villar sa una o katong kang Binay sa una nga in aid of legislation ning amo na. Pero ang tinuod mahigalan tumo nga i-demolish ka gyud. Ang tinuod nga rason ni kin nga kanabang demolition job ba nga aron nga madaot ka gyud. So nadutlan nila kanato kato si Villar nadutlan to. Maka mga Villar mahigala pag human gyud nya human sa eleksyon habay napuwa nahilom ang tanan. May labot sa issue sa C5 inumdo mo. Kantos man ni Villar magod una nang gutog declare nga modagan pagka presidente. So gitirahan gito sa maayo. Sub yung investigation. Unsa man to C5 scandal mo ni mo na in aid of legislation ni amo. Pero di ko to ang tuyo gyud mahigala pag tira gyud man ni Villar nga mahibaw-an mahigalas publiko. Unsa ni man ni Villar na mauni ang gihimo mahigala gipatuyok nitong kasada dito sa kuan kay duna sa yuta dito sa C5 niken. Daot yung man ni Villar to, nadutlan yun mga sukitig paminaw. Pagdaga niya pagka-presidente, anam gitong iyang rating ka, ubos, hantod, wa na. Nasikwatig yun si Manny Villar, may perting pagkapildihan na munbon taon. Dako na ba kito gasto makigalaan, kaya doon na po si mga bata nga, ipagkanta-kanta niya mahigala nga, nakaligo ka na ba sa mga basura. Nakaligo ka na ba sa dagat ng basura? Nakapagpamasko ka na ba sa gitna ng kalsada? Tirahan na investigation sa C5 scandal, but disgrasya ang rating man ni Villar. Tagak yun! Ang samay lang gihimo ato, legislative investigation in aid of legislation. Congressional inquiry in aid of legislation. Mayo kanang mga advertisement ni Manny Villar bisag si Camille mahigala ngilingig kay kana si Mark Villar ngilingig kay. Si Mark tahimik lang. Ang tudron mahigala tahimik yung kayo. Asas Camille mahigala pertininduta kay mga advertisement sa sila. O dako kay gasto, para maka-afford man sad. Kay mga kwartahan kay mga Villar mahigala. Gitirahan sa kinini ang legislative kwan, congressional inquiry in aid of legislation. Disgrasya oy. C5 scandal ha, bomba maayos C5 scandal. Ngano man to, tungod kay nag-una-una na siya, nahibaw-an na nga mudagag presidente. Atagak gyud sa Manny Villar. Sus ang sunod nga nag-una-una mahigala og kanang nahibaw na bandaan kadtos si Gigi Marbinay ay sus. Hibaw, naman na dagang pagka-presidente. Vice President si Gigi Marbinay, perting daku atong iyang lead, mahigala mga surveys, tanan, wa na. Binay na mahigala mo idaog sa mga surveys. In fact, naka-MCLA ko mga kigala, nabot, naka-appeal ba si Attorney Jan Cagulada tong MCLA nga katong usas sa mga lecturers dito, nga medyo usas mga abogadong Gigi Marbinay, niingon na ganito, see you in Malacanang. Inana na sila ka mula sa siguro na sila ba kay at that time magod kato si Binay mahigala perte grabiha sa itong rating ngilngig sa itong rating ganito kami sa Makati ganito sana sa buong bansa unsay nahitabo bombahan bitog congressional inquiries Binay bombahag congressional inquiry. Nadaot gitong iya mahigalang iyang mga advertisement sa Makati, ganito sa Makati, nasikwati ginoon. Nadaot yun mahigala. Pero kinsa may naghimo atong maong legislative investigations. Actually, kini Trillanes. Dako ni gamit Trillanes actually mahigala. Daghan ni og mga napatagak na Trillanes. Kanang congressional inquiry, daghag na patagak. Imagine balikan na to gamay katong kang Villar, Trillanes magay po today. Kanang kang Binay, kisa may nakatagak atong nag-research gyud mahigala unsa gi ilang ipambumba ni Binay. Trillanes to. Doon na pa investigation mahigala katong
kang kuan General Angelo Reyes day. Trillanes to. Nga butangan niya may gala kurakot ni si Angelo Reyes taon kay di ka ka-expect ba? General mahigala lig-on kayo nga general. In fact mo to ground commander during sa gira dito sa kuan dito sa Camp Abubakar. Atong gira mahigala sa MILF day. Si kuan kay nag-cover man ta. Di ko kalimot o General Angelo Reyes, siya maoy Chief of Staff at the time. Unya, siya pag ginanguna ito as ground commander, inana kangilngig to ha. Gubat dito may gala sa Camp Abubakar. Pero wa ka magdahom nga naghikog. Nadutlan mga higala sa attack ni Trillanes. Trillanes to gigamit ato. In fact, si Enrile inday kinog si Miriam Defensor Santiago, gi-attack sa ani. So ko bitaw si Enrile, isas Miriam gani. Giinang gani ikaw attack dog ka gyud. So, moingon ka mga higala, doon ay record, mahigala, ngilngig nga record, o kananaang pagdimulis, mahigala, Trillanes, tinuod na. Na, karon ang pangutana, ino makaduot ba siyang BP Sara? Mao ni ang question. Straight to the point. Kaya sa una, mga naagian, mga higala, iyan na, gihimuan, mga higala, mga inani, nadutlan man yun niya. Ha? Ang grabing nadutlan, mga higala, kato sa Angelo Reyes, mabitatong suko itong pamilya ni Angelo Reyes, day. Suko sa Trillanes, ay. Kay kato si Angelo Reyes, di ka magdahom no nga general siya mga kagalaan, pero grabe di ka emosyonal. Mo ito di mo masabot ang tao no nga unsa kalig-on sa tao ba. Akong tan-aw gitong Angelo Reyes, lig-on gyud. PMER gud to. Unya naka-eskwela pa to sa gawas mahigala sa military nga kwan. Pagkahuman ni General mahigala sa Armed Forces of the Philippines, ground commander atol mahigala sa Camp Abubakar nga gira. Pag-attack pa mahigala ron kay doon investigation sa Armed Forces of the Philippines, mao ni mauna, sus nadutlan mahigala si Angelo Reyes, ay. Wa sa makadawat mahigala nga inana, gihimuan sa istoryan Trillanes, wa sa kadawat makagilan ni adto sa sementeryo, didto sa mahigala sa lubong sa iyang inahan, at tubangan sa lubong sa iyang inahan, nagpusil sa iyang kaugalingon, kuyawa tong, numdum ka day? Nga naman, emosyonal man dito nga, General, abi ni mo bagkuan ba? Emosyonal, natandog siya. Pero katos General Garcia, kurakot nung dako. General Garcia, dahil nung ka General Garcia, nga mo in charge mahigala sa ilang mga logistics, magsige lang ngisi-ngisi ay. Wa gindutli. Controller mga higala sa Armed Forces. Minilyon tong kwarta to mahigala. Kawatan tong Garcia ha. Pati kawatan na to. General Garcia, sabay first name atong General Garcia day. Controller mga higala sa Armed Forces of the Philippines. Pagkakawatan na lang ito noon. Sila itong uban na mahigala daot ni Trillanes, pero si Garcia, sige lang singi, wag dudutli. Baga-baga itong naong sa niya ka, bahala nagkawatan siya mahigala, yag-yag na tanan. Wag dudutli ito si Garcia. General, limot ko na, sa first name itong General Kwan. General, basta controller siya sa Armed Forces of the Philippines. Carlos, no? Carlos Garcia. Siya controller. Sila man itong ubanan ni Kwan, Angelo Reyes, kadtong yung kurakot si Carlos Garcia. Pagkakawatan na itong Garcia, ha? Unya sa iyang kakawatan, magsigilag ngisi, di marutan bagkon ba? Bagag yung naong. Ha? Buhi pa hantod doon ang bagag naong. Unya, sa natabong Garcia, day, ninegosate pa pagkasunod. Muro nagkagawa sa mga ni. Kaya nga masa ako lang iuli to kung kinawat, di po mauli tanan, pero ako lang iuli ng certain kuan na. Nya ni himo mga higala og compromise agreement. Pero sa Angelo Reyes wag yun, nagpinutong man sa Angelo Reyes. So sa iyang pagpinutong, ni adto mga higala sa minteryo, at tubangan sa pantiyon sa inginahan, nagpusil sa kaugalingon, namatay. Suko ang pamilya mga higala ni Angelo Reyes, kay Trillanes may nagkaamom. Straight to the point. Nya, lain pa mahigalang na impeach kadto si Corona, mao gyapon. So may record ni Trillanes ngingilngig ni. Ngilngig ni mahigala, namatay po si Corona mga higala kay wa po sa kadawat ba nga mao sa to kato style atong Corona mao sa gyapon lagi gamitan tog ang transaction bitaw nga murag amlak bitaw na daikin nga mao ni ang transaction mo na muna. Pero dili gyud mo actual. In fact, gi-absilto mas Corona sa Sandigan Bayan. Dito sa impeachment court, gi-convicto siya.
Sus mo'y namatyan po tong corona kay murag nasakitan sa siyang dughan ba. Wa to maghikog pero murag na stress siya mga kagalaan. Pero ang namatay gyud naghikog kadto si Angelo Reyes. Tan-awa gyud niyo kinsa may nagbangga ni Angelo Reyes, si Trillanes. Dutlan. So akong balikon kanas Binay na Dutlan. Si Angelo Reyes na Dutlan. Ang question karon si VP Sara madutlan ba? Straight to the point. Mo na dakong question. Kay kiniron ikaduhang hugna na ni ang pirmirong hugna mahigala. Kadtong Quadcom. Mo to'y pirmirong hugna wa man gimudutli si VP Sara. Kani karon. Madutlan ba ka karon? Labi na karong adlaw dunay last nga hearing, last na baka ni nila kay mamay ilang giingon. Madutlan ba or dili? Mo ni dakong question. Kay once mo ubos ang rating ni VP Sara, material man na mahigala para sa mga senators. Kana mga senators mutan-aw man na og asa dapit ang dapig ang mga tao. Kay kana gud mga higala mo butar sa nila in 2028. Straight to the point. So mutan-aw sila ron. Mawita na dunay mga surveys tan-awon sa ninyo mahigala ang mga surveys ug hain na nagsultig tinuod asan dili. Kay doon naman po manggawas na ba ni mga survey bisag unsa lang ang survey indakin nga maya itaas ang rating ni kuan, ni mubo ang rating ana, na ang mga tao gusto nang ma-impeach si Sara base sa survey. Ang pangutana unsa ang survey ha? Na kini mga senador dili man ni mga astute politicians na sila. Mo presumta mahigala suito nas politika sila. Di ni pwedeng i-mislead nimo. So maniid ni kung asa dapit ang pulso sa katawhan. Unsa may pulso sa mga tao? Because kanang pulso sa mga tao mauna mga higalay mo define sa imong political career in the future mga sukid tigpaminaw. Mao ni tinuod yun. Straight to the point. Na atong pagtagad mga kaigalaan. So karong adlaw mauni ron ang pagpahigayo na sa House Committee hearing, House Committee on Justice mga sukid tigpaminaw. Onya atong bantayan na mga kaigalaan doon ay nag-chat na ko diri nga kadto si Angelo Reyes. Worried siya sa iyang kinabuhi ug sa iyang safety. Kamista dito ni Kwan? Si Kwan Garcia no? Garcia usa ka PMER to, mista to ni Ping Lacson ug Hunasan o mao ba? Okay. So mo tong hitabua day mga sugid tigpaminaw no? Kani si Garcia mahigala, Garcia ni siya nga Kwan General Carlos Garcia. Lahi tong presidente ha nga taga Bohol nga Carlos P. Garcia to. Kadto may gala si Major General Carlos F. Garcia daw day. Ato na isiguro ng iyang apelido mga higala kay ang kanang middle name. So kadtong taga Bohol nga presidente sa Pilipinas Carlos P. Garcia. Kadto mga higala si Kuan Major General Carlos F. Garcia. Sus, kawatan na tong Garcia ha mga higala. Unya sa iyang kakawatan baga gyud tong tawhan nagdagway di gyud mo Kuan. Wa gyud mga kagalaan matandog kay sige lang ngisi-ngisi. Pero si Angelo Reyes kay labihan man kaputong, murag seryoso kayo, sus natandog yun in taon mga sukid tigpaminaw. Paita mo to na matay gitaon to mahigala si General Angelo Reyes naghikog at tubangan sa pantiyon sa iyang inahan. Straight to the Suko point. kang pamilya Trillanes may lagi pasanginlan mga higala kay mo man to nag-expose sa itong panahon na. So kini Trillanes daghay nadutlan ani. Kadto si Binay nadutlan, kadto si Angelo Reyes nadutlan. Pero kini si Sara ron madutlan ka ni mo day dakong question. Straight to the point. Kay nadutlan mga higala katong uban nga iya nagian nadutlan man gyud niya. Nadaot gyud ilang political career, nadaot ilang kinabuhi. Pero kini si Sara ang unang hugna katong Quadcom wa kadot. Ang pangutanan dako ini ron kining mahitabo mga higala nga ikaduhang hugna ron sa impeachment mga higala madutlan ba si Sara o dili ba? Muna dakong question. Kay karon mga higala og sa House Committee on Justice pa lang di gani makatandog ni. Wa na murag makaingon ka wa na. Maka-question pa ganitag moabot maka sa Senado ni kay sa mga congressmen ani day labi pa og kwan medyo maduduha magpirma aning uban. But considering nga 1/3 votes lagi kinahanglan malagmit nga mapasa gyud ang articles of impeachment ngadto sa Senate. Pero pag ingon mga higala nga kanana ang kuan makonbikto ba sa Senate, that's another story. Kay kana mga senators mahigala mat-an paspinya na sila di na basta-basta mahigala madalang. Kung imong ihap-ihapon ang number mahigala kinahanglan makakuha kag 16 votes aron makonbikto si Sara. Ang pangutanan dako naa ba sila number ana?
Straight to the point. Wa di gani kakakuha na nga number na absulto si Sara. O maabsulto si Sara makadagan by 2028. O makadagan by 2028 bawas na gini. Disgasta sa flood control ining kalakihan. Na ang sunod problema ani ron, kung ang support sa mga tao ligon gyud nga kang Sara, bisa pa ilang ipugos o konbikto, ibutan tanan pwede man day nga ang support sa mga tao Sara gyud. Pero ilang i-konbikto kay dunay pressure. Ang dakong problema ni ron kay si Sara di kadagan, but maka-endorse man. Di na po laing problema. Dili makadagan pero maka-endorse. Dili makadagan pero maka-campaign ngadto sa makakuyog-kuyog. Ibutang ta sa basti lang mo iyang padaganon, ibutang ta lang. Medyo lahi gyud Sara o si Basti. Mo na nga o matanggal ni Sara medyo lahi gyud. Si Basti lahi magkaliber ni Sara, ha? Pero ibutang ta lang. Og ma-impeach o makonbikto si Sara di kadagan pero maka-endorse. Og asa si Basti mo kuyog-kuyog og maoy mo endorse. Dakong butang laban na day. Kana kung ang mga tao ha, kumbinsido sila nga laban gyud lang Sara, pero og mabaho si Sara, dawa na effect. Pero kung moingon sa gidaog yung mga Duterte, ilag yung ikonbikto bisag ang ebidensya dili kuan, musamot ang mga tao mulabang samot. Musamot og laban. Unya iniglaban rally ni Sara di kinahanglan mahigala nga ang mga tao imong patapukon nga kuan na taga-ag snacks di mutapok na daan pagkahibawong naa Sara dito na si Basti na mutapok na day mga tao. Mo na kuyaw. Kay kana gumudagan ka unya, igdagan nimo abot sa kalugar nga wa gi mo tambong nimo sa imong rally. Ngay uban mahigala imo pang pa-snackon di gapon mo tambong, mukaon lang dito dako ra baghaba niya mulakaw lang. So man ay bantayanan sa mga senators. Kay og ilang ipugos pagkonbikto si Sara bisan og ang ebidensya dili gyud mo tumbok niya unya ang mga tawo ang support na agyo Sara pero ilang ipugos sa konbikto pwede di kadagan pero maka-endorse man. Di ang sunod presidente ibutang ta sunod presidente Duterte gyapon gukod lang gyapon. So ang uban na naman nagana gyud nga di lang tayo nahinay lang siguro taan ning kalakiha kay more delikado man taan mabawasan ta sunod.